Mainiton nga pag-abi-abi sa tanan natong mga listeners. Labi na gyud katong nagsunod ning atong podcast. Ako nang hinaot nga anaa kamo sa maayong panglawas. Alang kaniadtong karon lang gyud nakapamati sa atong podcast. Gihangyo ko ikaw nga baliki ang atong mga nangagi nga episodes. Kay mas bug-os nimo nga masabtan kung imong napaminawan ang episode 1, 2, 3, and 4. Kay karon ni naman kita sa episode number 5. Ug ayaw sad gyud ninyo kalimti. Human ninyo pamati ni ining atong episode, palihog ko og share sa inyong mga higala, parinti, silingan aron sila usab makapamati ni ining atong natun-an. Kabalo ko nga dili kaayo daghan nga podcast ang gahisgot hilabi na gyud sa mga libro ni Daniel o ang libro sa pinadayag nga nailapod kini nga mga apocalyptic books. Pipila lamang mga igsoon, hilabi na gyud in Cebuano. Naay daghan diya pero in English. Ato gyud ning gituyo nga ang Cebuano nga lengguwahe atong gamiton aron mas tin-aw nga masabtan sa kadaghanan. Hilabi na gyud sa atong mga Cebuano speaking people sa Visayas o Mindanao. Boy no mga higala, sa dili pa natutun-an ang Daniel Kapitulo 3, nining atong episode number 5, ato sang dapiton ang balaang presensya sa Dios o atong pangayon ang giya sa balaang espiritu. Atong iduko ang atong mga ulo. Dalay gonog silimbahon nga Dios nga naa sa mga langit. Dako kaayo ang among kalipay nga miabot na sad ang takna nga diin kami magatuon sa imong mga pulong. O Dios, pasaylua kami kun diin kami napakyas sa pulong, sa buhat ug sa hunahuna. Amo sa gipangayo Ginoo ang giya sa balaang espiritu aron ang matagpulong nga among pagatun-an sa Daniel Kapitulo 3 amo kining masabtan sa tin-aw, aron amo kining maaplikar sa among kinabuhi, samtang kami magapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. O Dios, ako sang giampo ang matag listener ni ining podcast, nga panalanginan mo sila. Ihatag kanila ang panalangin, pinansyal, spiritual, physical, ingon man usab, o Dios, tagay sila special nga kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa pagdungog sa among pagampo, kining tanan among gilauman nga madawat, pinaagi sa kapasayloan sa among mga sala, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen. Sa niagi nga episode number 4, atong gitun-an ang Daniel Kapitulo 2. Gani duha to ka episodes, no? Episode number 3 and episode number 4. Kay taas-taas man tong suhito mo natong gibahin sa duha ka episodes. Ang Daniel 2. Karon mga igala atong pagatun-an ang Daniel 3. Atong isantop sa tungunahuna nga ang kaning mga istorya nga mabasa nato sa historical section sa libro ni Daniel. Kaysa ako nang gikaingon, ang libro ni Daniel nabahin sa duha ka sections. Una, ang historical section o ang ikaduha mao ang prophetic section. Now, kaning mga istorya nga atong mabasa diri sa historical section sa libro ni Daniel, naghulagway kani og nag-illustrate sa eksperyensya sa mga katawhan sa Ginoo nga ilang maagian sa katapusang mga adlaw sa kasaysayan sa kalibutan. Gani sa atong pagtuon sa niaging episode nga niya na kita sa tiil nga nagsagol ang puthaw o yutang kolonon
nian nita maigsoon naa na kita sa katapusan nga porsyon sa history sa kalibutan. Ang ato na lang gipaabot ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Karon, kada kapitulo sa Daniel nga atong natun-an, so far maigsoon, atong nakita ang dakong away sa maayo ug daotan. Giilustrar og maayo sa matag kapitulo nga ato nang natun-an ang dakong away sa maayo ug daotan. Sa Dios batok ni Satanas. For example, no, in chapter 1, ang issue sa maong dakong away mao ang obedience to God versus obedience to man. Sa kapitulo 2, gipakita kanato pinaagi sa damgo ug paghubad ni Daniel nga ang Dios magmadaogon sa maong dakong away, batok sa maayo ug daotan. Kay ang maong bato nga milapdo sa tiil mao ang gingharian sa Dios nga iyang pagatukuron, ang gingharian nga mo lungtad sa walay katapusan. Now, dirita sa chapter 3, ato na usab pagatun-an ang lain nga isyu diha sa dakong away sa maayo ug sa daotan, sa Dios ug ni Satanas. Kana nga isyu mao ang isyu sa pagsimba o sa English worship. Diri sa kapitulo 3, ato pong matun-an unya nga dunay pagsulay, pag-impose og usa ka mini og dili tinuod nga pagsimba. Okay? Attempt to impose false worship. Diri ato pong makita nga dunay tulo ka mga batan-on nga mitindog nga malig-on diya sa Ginoo samtang ang tibuok kalibutan misimba sa maong mini nga pagsimba. Ang maong panghitabo, mga higala, dunay kalambigitan samtang kita nagapaabot sa kidang pagbalik. Kay sa katapusang mga adlaw, ang mga katawhan sa Dios pagapugson usab sa pagsimba sa adlaw nga dili mao ang gipasimba sa Dios. In other words, false worship. In this episode, mga higala, ato pong pagalakbitan, pagsusi ang mga general parallels sa Kapitulo 3 sa Daniel o sa Pinadayag 3c. Sa ako nang gikaingon, nga ang Daniel o ang Pinadayag, mura ni silag igsuon. Gani, sa 404 ka mga bersikulo sa Pinadayag, 200 kapin ana nagagikan man sa daan nga tugon. Ang mga panghitabo sa Daniel 3, nahitabo kini ni adtong 594 BC. Kung atong lakbitan ang Daniel 2, ang Dios nagsulti ngadto ni Nebukadnezar, pinaagi ni propeta Daniel, kung unsa ang mga gingharian nga mutungha sa panahon ni Nebukadnezar hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Now, ang Daniel 2 nahitabo o nasulat sa 603 BC. Dahil ang Daniel 3, sa ako nakikaingon, 594. So, dunay siyam ka mga tuig gikan sa pagkahibalo ni Hari Nabucodonosor kung kinsa ni nga mga gangharian nga mutungha sunod niya hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Bisan tuod o gidayeg ni Nebukadnezar ang Dios ni Daniel sa dihang gisultian siya sa maong damgo o ang hubad sa maong damgo apan ilalom sa iyang kasing-kasing. Wala siya may uyon ni adto maigsoon. Unsa mailhanan ato kanang mabasa sa Daniel 3 bersikulo 1. Unya nagpahimo si Haring Nebukadnezar og estatwa nga bulawan. Ang gitas-on niini 90 kapi ug ang gilapdon siyam kapi.
Gipahimutang niya kini didto sa patag sa Dura sa probinsya sa Babylonia. Atong lakbitan sa Daniel 2. Sa maong larawan, ang ulo ra maoy bulawan. Ang ulo nga bulawan nagrepresenta sa gingharian sa Babylonia. O kani gisundan sa dughan og bukton nga silver nga nagrepresenta sa lain na usab nga gingharian nga musunod sa Babylonia. Apan gusto ipakita ni Hari ni Nebukadnezar sa iyang mga katawan sa Babylonia nga sayop to, ang akong gingharian mulungtad sa walay katapusan. Ngano? Kaya ang maong larawan ngayang gitukod, dili lang ang ulo ang bulawan, kundi ang tibuok nga larawan o estatwa gihimo niya nga bulawan. Ang gihimo ni Nebukadnezar usa kapag pakita sa iyang pagrebilde o pagsupak sa kabubuton sa Dios. Bueno, sa di pa ta mo padayon gyud sa pagtuon ato sang susihon kung unsa ni kadako, unsa kataas ang kaning larawan o estatwa nga gipabuhat ni Nebukadnezar. No? Sa English may igsuon, giingon diri nga ang height was 60 cubits ug ang iyang width 6 cubits. Now kung ato na i-convert may igsuon sa feet, mo hatag ka nagsukod nga 90 katiil ang kataas og 9 katiil ang kalapad og gilapdon niining maong statua nga iyang gibutang didto sa Dura, maigsuon sa probinsya sa Babylonia. Pero na ako'y additional information mga igala. Ako ning nabasa sa libro nga naguluhan, Daniel, Hostage in Babylon. Gisulat kini ni Kendall Don, no? Usa ka anak sa archaeologist nga kaning mga numbers nga gigamit ni Nebukadnezar dunay lalom nga kalambigitan sa religion sa Babylon. Atong timaan ang mga higala nga ang sukod sa maong estatwa nga gibuhat ni Nebukadnezar is 60 by 6 cubits. Ang Babylonian mathematics mga higala nakabase kani sa gitawag nga sexagesimal system in which ang ilang basic counting units mao ang numero 6 o 60. Mao nang gigamit ni Nabucodonosor 60 by 6. Actually kanang sexagesimal system nag-originate gina sa mga ancient Sumerians o kani gipasa ngadto sa mga Babylonians. Nga ilang gi-consider ang number 60 as a highly composite number. Bisan gani karon sa atong kapanahunan mga higala, ato pang matrace ang kaning sexagesimal system. Ato gyapon ginagamit kung adlaw, despite the fact nga atong ginagamit ron is decimal system nga nakabase sa 10. No, tagaan ta mo example. When it comes to time measurement, diba? 1 hour is 60 minutes. 1 minute is divided into 60 seconds. Now, when it comes to angle measurement and geographic coordinates, di ba, ang 1 degree is divided into 60 minutes. Dayon, 1 minute of arc is divided into 60 seconds. Dayon, a full circle is 360 degrees. Kaya imo nang i-times ang 60 times 6 equals 360. Muna nga itong natay 360 degrees mga higala. Karon, kanang 360 nga number, isip resulta kung imong i-multiply ang 60 by 6. Sa panahon sa mga Babylonians, i-consider na maigsoon og very sacred number. Hilabi na kung muhisgot ta og astronomy and mathematics maigsoon. Base sa kasaysayan, ang Babylonia
or Babylonian Pantheon. Okay? Kaning pasabot na collection o grupo sa ilang mga Dios nga gisimba. Duna kini 36 ka mga Dios. O kaning 36 ka mga Dios, ila kining gituhuan nga gibutang kini maigsuon aron to rule over the Babylonian Pantheon. Okay? O collection sa mga Dios. Karon, kung atong i-add ang numbers 1 to 36 in sequence. Example, 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 and so on until 36. Ang total niya na maigsuon is 666. Now, unsa may kahalimbigitan ang number nga 666? Maigsuon ang number 666 was known as the great number of the sun. Anong great number of the sun? Kay ang tanang Diyos nga gituhuan sa mga taga-Babylonia na usa na ni ana nga number. Diba? Naghisgot nga duna sila 36 ka mga Diyos. O kanang number 666, ila kanang i-consider as the great number of the sun. Kaya mauna ang total, kung i-total nimo ang tanan nilang 36 ka gods in sequence. 1 plus 2 plus 3 plus 4 and so on. Usa sa mga ebidensya maigsuon nga magpamatuod niya na mao ang Babylonian priestly system. Ngano, ilang gipakita ang ilang pagtuo niya na pinaagi sa pagsulob og usa ka medalyon. Murag medal ang hitsura maigsuon nga ila kanang gikwintas sa ilang maong liog. Ang maong medalyon ginganlan kinleg sigila soles. Sa atubangan niining maong medalyon dunay usa ka dako nga square. Sulod niini duna poy 36 ka gagmay nga squares. Then kada gamay nga square dunay numero. Ang numero nagikan sa 1 hangtod sa 36. Og ubos or ilalom sa maong dako nga square nga di nasulod ang gagmay nga mga squares nga dunay number 1 to 36, nakabutang diha ang number nga 666. Karon, basig matingala mo, nganong ako gining gikuti-kutihan paghisgot kining number nga 666 kay sa diha nga kita mutuon sa pinadayag kapitulo 13 sa umalabot nato nga episode, ato ning maingkwentro na pod ang maong number nga 666. No, mabasa na maigsuon sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 18. Munang giingon, kinahanglan gayod ang kaalam aron masayran kung unsa ang kahulugan sa numero sa mananap. Kay kini simbolo sa ngalan sa tao. Og mao kini ang numero 666. Boy no mga higala, dili nato na hisgutan ang number nga 666 in detail diri sa ato episode. Kay dili na mao ang sentro sa atong pagtuon. Apan gitagaan kulang kamo og pasiuna nga information or background anang number. Kaya aron kung ato na nang matun-an sa pinadayag 13:18, dili na mo maglisod kaya naa na tay basihan kung nganong kana nga number gigamit na sa pinadayag, di ba? Sa pinadayag ato po nang mabasa ang word nga Babylon. In fact, sa panahon ni John wala na may Babylon. Babylon did not exist anymore. Kaya sa pinadayag, we will be talking more about spiritual Babylon. Boy no mga higala, atong balikan ang Daniel Kapitulo 3, versikulo 1, diin si Hari ni Nebuchadnezzar nagpatukod og usa ka dakong larawan nga bulawan. Gani si Herodotus, usa ka Greek historian, usa pud siya ka geographer, nga nailhan gid siya mga igsuon nga amahan sa kasaysayan or father of history. Naghulagway sa maong statue mga igsuon nga kini nagtimbang og 800 talents of gold. Nga kung ato ka nang sumahon maigsuon sa ato karon in kilos, kato mo timbang og
30 tulinada nga bulawan. Imagine na nimo na. Itong mga treasure hunter diya sa Bulawan, gapangatol inyong kamot ba? Diba? 30 tulinadas nga bulawan ang gibuhat nga estatwa ni Hari Nabucodonosor. Aron mapakita niya sa katawhan nga ang gingharian sa Babylonia kini mulungtad sa walay katapusan. Kay ana pong tuiga mga higala, 594 BC. Dunay mga gagmay nga pagrebuilde sa mga katong mga gagmay nga nasod nga nagpalibot sa Babylonia. Kani mga nasod nga gahatag og buhis sa Babylonia. Munang bisan sa Babylonia mismo, ang mga katawhan medyo na nahadlok. Nagtuo sila nga tinuod tong damgo ni Daniel tingali nga ang musunod nga gingharian mao ang gingharian nga silver. Kay karon murag nag-anam na og alsa ang mga gagmay nga gingharian nga nailalom sa Babylonia. So to check loyalty, usapod tingal na sa pamaagi ni Nabucodonosor nga magbuhat sa Bulawan, giimbitar tanan government officials muadto kay pagsimba sa larawan nga iyang gibuhat. Katupod, iya po itong mapakita sa iyang mga katawan sa Babylonia nga, ako pagyapon ng hari, ay mo kahadlok. Kaya kaning ulo nga bulawan, di lang kutob sa ulo na, kundi hantod ka na sa tiil. Nga ang akong gingharian, magpabilin sa way katapusan. Bueno mga igala, balik kita sa main or primary issue sa chapter 3. Sa akong gikaingon, worship. Ang pangutana, mao kini. Kinsa ang imong simbahon? Ang larawan o ang tinuod na Dios? Kung atong tanawon sa chapter 3, ang pulong worship o pagsimba ato nang mabasa 11 times or 11 ka beses. Tagaan ta mo og reference para inyo kaning ma-check. Okay, sa verse 5, 6, 7, ato po kaning mabasa sa verse 10, ngadto sa 12, verse 14, verse 15, 18, o 28. Sa diha mga igsuon, nga atong mahisgutan ang isyu sa pagsimba, kini maghatod nato balik ngadto sa napulo kasugo sa Dios. Unsa may giingon sa Dios mahitungod sa pagsimba. Ang Exodo 20, kapitulo 3, ngadto sa 4, nagaingon, ayaw kamo pagsimba og laing Dios, gawas kanako. Versikulo 4, ayaw kamo paghimo og mga Dios-Dios sa dagway, sa bisan unsa nga anaa sa langit, o sa yuta, o sa tubig. Versikulo 5, ayaw gayud ninyo kini alagari o simbaha, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, abughuan, dili ako gusto nga may laing kamong simbahon. Ngano nga ang Dios sa langit ramay angay natong simbahon? Mabasa ka na mga higala sa Salmo 95:6. Nagaingon, umari kamo, simbahon nato, og yukbuan ta siya, nagluhod kita sa atubangan ni Jehova nga atong magbubuhat. Atong simbahon ang Ginoo, kay siya ang atong manlalalang. Pinadayag 14:7, nagaingon usab, og siya nagaingon sa taas nga tingog, kahadlokan ninyo ang Dios, og ihatag ninyo kaniya ang himaya, kay miabot na ang takna sa iyang paghukom. Og simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Ang balaang kasulatan mga higala naghatag kanatog lig-on nakamatuoran kung ngano ang Dios sa langit ragyod ang atong simbahon ug yukbuan ug wala na lain. Mao kana nga pagsulay ang natagbo or nahiaguman sa tulo ka mga batan-on nga Hebrehanon. Gipagpili sila
Muyukbo sila sa bulawan nga larawan o statua nga gibuhat ni Nebuchadnezzar or magpabilin sila nga loyal sa Dios nga maura gyoy ilang simbahon og yukbuan. Mao nga si Satanas mga higala. Naningkamot siyag maayo nga ang napulo kasugo kini mabungkag. Gani atong gikasubo nga dunay usa ka grupo o denominasyon nga nagsulay pag-usab sa napulo ka sugo. Kaning ikaduha nga sugo nga dili ka magbuhat og linilok nga larawan og magyukbo niini, giwala nila ni. Naagya pon sila napulo ka sugo apan kani ilang gikuha. Unsa ilang gibuhat parang napulo ra gihapon, ang ikanapulo nga sugo nga maong dili ka maibog ilang gibahin sa duha. Dili ka maibog sa balay sa imong isikataw. Number 1. Number 2, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katao. Mauna ka na nga sugo ang ilang gibahin. Parang mugawas nga napulo gihapon ka sugo. Pero dili ka na mao ang original nga napulo ka sugo nga mabasa sa Exodo Kapitulo 20. So, perti ka smart ang kaaway, di ba? Wala niya giwala ang napulo kasugo, iya gyapon gipaktibaw nga murag napulo gihapon, pero gipangkuhaan. Hilabi na gyud ang portion nga nag-ingon, dili ka magsimba o linilok nga larawan. Kay ngano mga higala, sa dihang atong simbahon lamang ang Dios nga atong magbubuhat, dili ka na ikalipay ni Satanas. Usapod sa importante nga punto nga atong makita sa Daniel 3, mao nga dunay paghiusa sa simbahan ug sa estado. Okay, there was a union of church and state in which dili kana maayo mga higala. Kaysa ako nang ikaingon, sumala sa kasaysayan sa diha nga ang simbahan ug ang gobyerno mag-usa, dunay paglutos sa mga katawhan sa Dios. Atong basahon ang Daniel 3, versikulo 2 ngadto sa 3. Nag-ingon, pagkahuman, gipatawag ni Haring Nebuchadnezzar ang mga gobernador, mga mayor, mga tinugyanan, mga magtatambag, mga tresorero, mga maguhukom, mga tigdumala o uban pang mga opisyal sa mga probinsya aron motambong sa pagdeklara sa estatwa. Atong timan-an mga gala, nga niini nga maong panagtigom, anaatanan ang mga political rulers. All the civil powers of the Babylonian world were present there for this religious celebration. Niadtong panahona, ang panggobyerno o gingharian sa Babylonia mga higala nag-impusar og religious decree. No, religious nga balaod. Nga kung si kinsa kato ang mo refuse to worship, magdumili sa pagsimba, kani makonsider og usa kadakong treason against the government. Ang mga panghitabo sa Daniel 3 nag-illustrate o nag-illustrar kini kung unsay mahitabo kung ang civil power mo tukod og kaugalingon niya nga religion. Gani sa chapter 3 mga igsoon, atong makita nga ang balaod sa pagsimba was universal. Atong basahon na, versikulo 4 ngadto sa 6. Sa dihang didto na sila nagtindog at tubangan sa estatwa. Misinggit ang tigbalita, kamong mga katawhan sa nagkalain-lain nasod, tribo o pinulungan, pangluhod kamo og simbahan ninyo ang estatwa nga bulawan nga gipatindog ni Haring Nebuchadnezzar. Ini kadungog ninyo sa tingog sa budyong, plauta, kodyapi, harpa ug uban pang mga instrumento. Si bisan kinsa nga dili mo simba, ilabay diha-diha sa nagdilaab nga hudno. So sumala sa atong nabasa, ang tanang dagkong mga political leaders adtong kapanahunan, presente sila og miyukbo sa atubangan sa bulawan nga estatwa o larawan.
Bueno, kaning expression nga mga katawhan, mga nasod o lingwahe, ato po ning babasa sa Pinadayag, Kapitulo 17, versikulo 15. Ato kining basahon. Miingon usab kanako ang anghel, ang mga tubig nga imong nakita, nga gilingkuran sa babaeng nagbaligya sa iyang dungog. Mao ang mga tao gikan sa nagkalaing-laing kaliwatan, nasod o pinulungan. Bueno mga higala, ang kaning babae nga naglingkod nga migaon, nagsimbolo kani sa apostate church, okay? Or false religion. Pero dili pa kani mong panahon nga ato kaning hisgutan sa detalye. Kaya naatay episode mga higala nga maghisgot ani. Hilabi na gyud kung didto na ta sa Daniel Kapitulo 7. Ug usapod nga akong ipasantop dire sa Daniel 3 versikulo 4 ngadto sa 6 nga ang wala gyud mo simba niini pagapatyon gyud. Ilabay diha-diha sa nagdilaab nga hodno. Apan taliwala sa makalilisang nga silot adtong dili mo yukbo sa larawan nga bulawan, ang maayong balita mao kini. Dunay pipila ka mga batan-on, 3 ka mga batan-on nga mga Hebrehanon nga nagdumili sa pagsimba sa bulawan nga larawan. Ato ka nang mabasa sa Daniel Kapitulo 3, versikulo 12. Nagaingon, adunay pipila ka mga Hudiyo nga imong gitudlo ibabaw sa mga buluhaton sa lalawigan sa Babylonia. Si Sadrak, Misak, ug Abednego. Kining mga tawhana o hari, wala magtagad kanimo. Sila wala mo alagad sa imong mga Dios. Nimo simba sila sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Ang mga Kaldehanon, nga giila sila nga mga religious leaders of Babylon, sila ang nagsumbong ngadto ni Hari Nebuchadnezzar. Kaning mga Kaldehanon, na ilagi ni sila maigsuon sila sa ilang high level of education. Hilabi na gyud kumuhisgot ta og astronomy and astrology. These religious leaders hated God's remnant because of their religious convictions. Ilagi gidumtan, hilabi na gyud kining 3 ka mga batan-on tungod sa ilang loyalty ngadto sa Dios. Kung ato lang gyud bitawng tanawon og sabton ang mga panghitabo sa Daniel Kapitulo 3, atong makita nga dili sayon ang pressure sa 3 ka mga batan-on. Unaw na to ni nga sa dihang si Nebuchadnezzar gibihag niya si Daniel og ang iyang 3 ka mga higala ngadto sa Babylon, iyang gibilin si Hari Zedekiah aron mag-rule sa Jerusalem. Og sumala sa ikaduhang hari, Kapitulo 24:14, dili lamang si Daniel og ang 3 ka mga batan-on ang nabihag. Daghan sila, atong basahon. Og iyang gibihag ang tibuok Jerusalem, og ang tanan nga mga prinsipe, og ang tanan nga mga gamhanang tao sa kaisog, bisan ang 10,000 ka mga binihag, og ang tanan nga mga batid sa buluhaton, og ang mga panday sa puthaw, walay nahibilin gawas ang 10 kabos sa mga tao sa yuta. So see? Adtong panahona sa dihang giimpusar ni Hari Nabucodonosor nga ang tanang katawhan muyukbo sa larawan nga bulawan nga iyang gibuhat, daghan ang mga amigo ni Daniel og ang 3 ka mga batan-on nga tuwa dito kay giingon diri linibo ang gibihag kani na napay gi-mention din na 10,000 nga nabihag dito. So dili na mo imagine kung unsa ang pressure ang iyang mga higala adto. Nag-ingon tali nga, uy, Sadrak, Misak, palamula mo dala mo diya og baw baki maangin mi ani maangin mi ani kwan. Pero maigsuon, kung ang tao nakasabot sa kamatuoran, kung ang tao dunay pagtuo sa kamatuoran sa balang kasulatan, bisan pag-unsaon nimo ang kinabuhi, dili ka na isapayan. Yeah? Mao ka na ang naitabo sa 3 ka mga batan-on diri sa Daniel 3 nga si Sadrak, Misak o si Abednego. Gani mga higala, dunay posibilidad nga si Hari
Zedekiah tuwa didto atong panahon na. Pero wa man tayo mabasa ato posibilidad na lang. Ngano? Atong nunaon nga ang Daniel 3 nahitabo sa 594 BC. Ang Jeremiah 51:59 nag-ingon, atong basahon ha, ang pulo nga gisugo ni Jeremias nga manalagna kang si Rea ang anak nga lalaki ni Nereas, ang anak nga lalaki ni Masias. Sa diha nga siya miadto uban kang Sidekias ang hari sa hudang ngadto sa Babylonia sa ikaupat ka tuig sa iyang paghari. Kaning ikaupat nga tuig nga paghari ni Sidekias maigsuon, that was 594 BC. Maupo ng tuiga nga gipatawag ni Hari ni Nebukadnezar ang tanang mga kadagkuan, political leaders nga nilalom sa Babylonia pag-adto dito sa plain sa Dura kay muyukbo sa gibuhat niya nga larawan. Pero kaniadto maigsuon, possibility lang niya. Kung di man ito mabasa. Kung di mabasa, dili may son. Pero doon na lay murag coincidence ba? 594 BC, miadto si Zedekiah, 594 BC, maupod niya ang nahitabo nga gitukod o gipasimba ni Nabucodonosor ang larawan nga bulawan. Gani, kung atong tanawon mga higala, ang hari migamit og tulo ka mga strategies. No? Una, kanang iyag yung gipangangha. No? Kanang ingrande kaayo. Imagine nimo mga musical instruments, tanan murag orkestra. Then iyang gisagulan og intimidation, no? Fascination, intimidation nga kung kinsa tong dili mo yukbo niini, ilabay sa kalayo. Ikatulo may son, annihilation yun. So iyang 3 steps sa iyang strategy. Una, fascination. Ikaduha, intimidation. Ikatulo, annihilation mga gaygala. Maunang sa dihang nagsumbong ang mga Kaldihanon ngadto kang hari ni Nabucodonosor or Nebukadnezar, ang iyang kasuko grabe kayo. Atong basahon ang Daniel 3:15. Magsugod ta sa bersikulo 14. Kini nagaingon, si Nabucodonosor mitubag og miingon kanila, tinuyo ba sa kabubuton nga kamo o Sadrak, Misak ug Abednego nga kamo dili mo alagad sa akong Dios, ni mo simba sa larawan nga bulawan nga akong gipatindog? Bersikulo 15. Karon, kung kamo andam, nga sa bisan unsang taknaa nga kamo makabati sa tingog, sa trumpeta, sa plauta, sa alpa, sa sakabotse, sa salterio, sa dulcimili, ug sa tanang matang sa tulunggon, manghapa og mo manimbak kamo sa larawan nga akong gibuhat. Apan kung kamo dili mo simba sa maong takna, igkatambog kamo sa taliwala sa hudno nga nagadilab sa kalayo. Og kinsa ba kana nga Dios nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot. Diri sa bersikulo 15, ato mabasa nga giapil paghagit ni Nebukadnezar ang Dios. Kinsa ba na nga Diyos ninyo nga makaluwas gikan sa akong mga kamot, nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot. Boy no atong padayongon ang bersikulo 16. Kay diri atong may bawan kung unsay tubag sa tulo ka mga batanon. Bersikulo 16. Si Sadrak, si Misak ug si Abednego mitubag og miingon sa hari, O Nabucodonosor, kami dili kinahanglan nga motubag kanimo ni ining butanga. Bersikulo 17. Kung mao kana ang among Dios nga among ginaalagaran, makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo, ug siya magaluwas kanamo gikan sa imong mga kamot o hari. Bersikulo 18. Ganahan kay kuan nga teksto nga bersikulo. Apan kung dili o galing angay mo nga hisayran o hari nga kami dili gayod mo alagad sa imong mga Dios, ni musimba kami sa larawan nga bulawan nga imong gipatindog. Dihang nabatian ni Hari ni Nabucodonosor ang tubag sa tulo ka mga batanon. Nag-aso-aso ang iyang dalunggan sa kasuko mga higala. Atong basahon, unsay iyang tubag sa dihang nakita niya nga actually nahulog mo itong extended mercy, di ba? Kay
atong panahon na diretso nang dato sila nadto kay nagoy nagsumbong nanay testigo apan miingon pagit siya nga sige taganta mo og chance kung muyukbo mo karon dili mo pero ang gihatag niya nga mercy para sa tulo ka mga batan-on wala dawata gani miingon sila o hari bisan pag dili kami luwason sa among Ginoo dili gyud mi mosimba munang suko kay siya ang iyang tubag atong basahon sa bersikulo 19 nagaingon onya si Nabucodonosor na puno sa pintas nga kasuko ug ang dagway sa iyang naong nausab batok kang Sadrak kang Misak ug kang Abednego. Busa misulti siya og nagsugo nga ilang initon ang hudno sa pito kapilo labaw sa naandam nga kainit. Kaning 7 times hotter maigsuon. Dili ni pasabot nga naagi sila gigamit nga mo measure sa kainiton nga kani 2 times na ni kani 3 times the number 7 means perfect, okay? It's a perfect number sa to pa ang pasabot ani initan ninyo ang hudno sa pinaka init na gyud nga wa nagilain pang init niya na mo na ibot kipasabot sa 7 kapilo, okay? Dayon nun bersikulo 20 og nagsugo pa siya sa pipila ka mga tawo nga kusganon nga diha sa iyang kasundaluhan sa pagpagapos kang Sadrak, kang Misak ug kang Abednego og sa paghulog kanila ngadto sa hudno sa kalayo nga nagadilaab. Nan kining mga tawhana gipanaggapos nga sinuloban sa ilang mga kalsunis, sa ilang mga sinina, sa ilang mga kupo ug sa uban pa nilang mga bisti o ginapanghulog ngadto sa taliwala sa hudno sa kalayo nga nagadilab. Dili nako ma-imagine mga higala ang kaisog aning tulo ka mga batan-on. Nakita nila sa tubangan nila ang hudno nga gadilab, nakita na nila nga sila gigapos, nga sila ihulog apan wala gyud natayog ang ilang pagtuo. Aboy no mga higala ato ning lakbitan ang mga pulong hudno sa kalayo. Kay kani maigsuon kung atong basahon ang balang kasulatan, kani nagrepresenta sa mga kasakit o pag-antos nga diin ang mga katawhan sa Dios pagapulayon or pagaputlion. Daghan kay mga teksto pero mobasa tagpipila mga higala nga diin ang hudno sa kalayo nga gilabayan ni Sadrak, Misak ug Abednego do na po'y girepresentaan ning atong magian. Sa Job 23:10 nag-ingon diri, apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulngan. Sa diha nga ako masulayan na niya, mugula ako ingon sa bulawan. Matahom kay nga bersikulo mga higala. Adto ta sa Salmo 12, bersikulo 6. Ang mga pulong ni Jehova maoy mga pulong nga putli, ingon sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan. Kaning hasuhasan may gison parehar ni sa hudno sa kalayo. Sa ibabaw sa yuta, giulay sa nakapito kapilo. Di ba? 7 kapilo ang kainiton sa hudnuhan. Diri pod sa Salmo 12:6, 7 kapilo ang kainiton may igsuon nga mag-ulay nga mahimo kitang putli. Isias 48:10 nagaingon po diri, aniya karon giulay ko ikaw apan dili ingon nga salapi, gipili ko ikaw diha sa hasuhasan may na hudno sa kalayo sa kasakitan. Okay, furnace of affliction. To sa ingon ang pagtuo sa tulo ka mga batan-on gisulayan pag-ayo apan sila migula mingon migula sama sa putli nga bulawan ngano wala sila muyukbo sa bulawan nga larawan. Ang pagkamatinud-anon sa tulo ka mga batan-on nga atong mabasa sa Daniel 1 maigsuon, maoy nag-andam kanila pag pasar ining mas grabe pagyod nga pagsulay sa ilang kinabuhi. Mao na si Kristo mismo mitindog sa pagluwas kanila. Sama ra usab kanato sa katapusang mga adlaw higala sa diyang mubarog kita ug muside diha sa side sa Dios
si Hesukristo mismo mao ang mubarog para sa ato o sa iyang katawan. Ato ka nang mabasa sa Daniel Kapitulo 12, versikulo 1. Og diri na ta mga higala sa climax sa atong istorya diri sa Kapitulo 3. Sa dihang ang manluluwas, mitindog og miluwas sa tulo ka mga matinumanon nga batan-on. Atong basahon ang Daniel Kapitulo 3, 24, paingon sa 25. Nag-ingon dire, og si Nabucodonosor ang hari nahibulong og midali sa pagbangon. Siya misulti og miingon sa iyang mga magtatambag. Dili ba tutulo ka mga tao nga ginapos ang atong gipanghulog sa taliwala sa kalayo? Sila ming tubag og miingon sa hari, matuod o hari. Versikulo 25. Siya mitubag og miingon, ania karon nakita ko nga upat na katawo nga dili ginapos, nga naglakaw sa taliwala sa kalayo, ug sila wala maunsa, ug ang dagway sa ikaupat sama sa usa ka anak nga lalaki sa mga Dios. Hiunsa paghulagway ni Hari ni Nabucodonosor ang ikaupat nga tao nga nakita niya sa kalayo? Tahom kayo ang iyang paghulagway. Ingon siya, like the Son of God. Kani kung imong basahon sa versikulo 28, iya po ning ginganlan nga Angel of the Lord. Si Michael the Archangel. Actually, may suon, katong ikaupat nga tao nga nakita ni Nabucodonosor didto sa hudnuhan sa kalayo. It was Jesus Christ. Usahay makapangutan ta. Sa unsa man nga paaging nakaila man si hari na Nebuchadnezzar nga inadto ang panagway sa anak sa Dios. By the way, may igsoon, ang Christ Triumphant, page 178, nagdugang og impormasyon mahitungod ini. Atong basahon na sa English man pero simple man kay English may igsoon. Sayod ko masabtan nato ning tanan. The Hebrew captives had told Nebuchadnezzar of Christ, the Redeemer that was to come. And from the description thus given, the king recognized the form of the fourth in the fiery furnace as the Son of God. Ang eksperyensya sa tulo ka mga batan-on sa hudnuhan sa kalayo mga higala, naghatag kanatok assurance nga sa dihang muagitag mga dagkong pagsulay sa kinabuhi, wala di ay ta nag-inusara. Ang ikaupat nga tao didto sa hudnuhan sa kalayo sa Babylonia, nga si Hesukristo, magauban kanato. Atong hinumduman nga ang hero sa storya sa chapter 3 sa Daniel, si Hesukristo mga igsoon. Dili ang tulo ka mga batan-on. Yes, atong gi-admire ang faithfulness sa tulo ka batan-on apan ang pagkamatinud-anon ni Kristo pagluwas aning tulo ka mga batan-on mao ang highlight sa Daniel chapter 3. Mga higala, ato gyung panaminan ang nahitabo didto sa Babylon adtong 594 BC. Kay katong nahitabo sa literal Babylon, mahitabo kato mga higala sa katapusang mga adlaw. The only difference is it will be worldwide and spiritual. Ato kanang mabasa sa Pinadayag 14 versikulo 8. Pinadayag Kapitulo 16 versikulo 12 ngadto sa 16. Okay? Kapitulo 19 Kapitulo 17 versikulo 1, 2, 5, 18 ug 21 nga ang gahom nga maghari sa kalibutan sa katapusang mga adlaw will be spiritual and global Babylon. Pero dunay maayong balita. Kay ang balaang kasulatan nagaingon nga sa katapusang mga adlaw dunay mga matinumanon nga katawhan sa Dios nga magdumili sa pagsimba sa larawan sa mananap nga mapintas. Ato kanang mabasa sa Pinadayag Kapitulo 12 versikulo 17.
Ingon man usab sa Kapitulo 14, versikulo 12. Okay? Kapitulo 15, versikulo 2 ngadto sa 4. Ato kaning panaminan mga higala. Nga sa katapusang mga adlaw, ang mga katawhan sa Dios makaagi aning grabe nga pag-uyog sa pagtuo. Ato nang mabasa sa Mateo 24, versikulo 10 ngadto sa 12. Gani mga higala sa Daniel 11, gihulagway diha kung unsa kagrabe nga panahon sa kagubot. Okay? Time of trouble nga maagian sa mga katawhan sa Dios. Upon the good news is this: Michael will stand up to defend his people. Si Michael mao si Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo personally ang mo-intervene aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Aboy no mga higala, miabot na gid ang takna nga atong tapuson ang atong pagtuon sa Daniel Kapitulo 3. Apan ato kaning timan-an nga ang nahitabo sa tulo ka mga batan-on didto sa Dura. Nag-ilustrar kini sa eksperyensya sa mga katawhan sa Dios nga magian sa katapusang mga adlaw. Apan ato kining timan-an nga ang ikaupat nga tawo didto sa hudnuhan sa kalayo nga miluwas sa tulo ka mga batan-on, kini muluwas usab ngadto sa mga katawhan nga magpabilin nga matinumanon hangtod sa ilang kamatayon. Mag-ampo ta mga higala. Dalaygon og silimbahon na Dios. Salamat kaayo Ginoo sa imong pulong nga nagpahinumdom kanamo. Kataliwala sa mga kalisdanan nga among pag-aagian. Ikaw ana diha kanunay sa among kiliran. O Dios, among giampo nga sa katapusang mga adlaw kami may sama or maapil adtong mga katawan nga magpabilin nga matinumanon diha kanimo. Ako usab nakapangalyo po o Dios nga panalanginan mo ang mga listeners nga nagpadayon gyud pagpamati ning tibuok nga episode sa chapter 3 sa libro ni Daniel. Tagai sila og maayong panglawas, espirituhanon nga kaalam, pinansyal nga panalangin. Salamat Ginoo sa imong dakong kaayo, salamat kaayo sa imong gugma. Kining tanan ang manggilauman nga madawat, pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo na atong manluluwas. Amen. Boy no mga higala, ayaw nyo kalimti pag bisita balik sa atong podcast website kay sunod ato na pong paghahisgutan ang Daniel Kapitulo 4. By the way, ako mag-ahagat sa makausa nga ipahat kini nga episode ngadto sa inyong mga higala, inyong mga silingan ug inyong lain pa diya nga kaila kay pinaagi ni ana maigsuon kamo nagtabang pag-spread sa pulong sa Dios ug sigurado ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat ug ang Dios magauban kanatong tanan.